Ang maayong balita ni Jesucristo, ang iyang handurawan, mensahe ug misyon. Adunay tumong sa atong paghisgot niini. Una, pamalandong sa gingharian sa Dios, ang sentro nga tema sa pagsangyaw ni Jesus. Ikaduha, aron makit-an ang kalambigitan sa maayong balita o sa atong kahimtang karon, ingon man sa tawhanong mga bili og pangandoy. Ikatulo, aron mamalandong nga maampuon sa papel sa matag Kristiyano o sa mga katilingban sa kalibutan subay sa handurawan, mensahe og misyon ni Jesucristo. Atong gisusi ang mga gamot sa kasaysayan sa kaluwasan, ang tradisyon sa daang kasabutan. Sa bag-ong kasabutan, atong nakita ang mga bunga sa kaluwasan nga dala ni Jesucristo. Nagpuyo kita karon sa bag-ong panahon sa bag-ong kabuhatan. Pinagi sa kadaugan ni Jesus sa krus, nakasiguro kita sa pag-abot sa bag-ong langit o sa bag-ong yuta. Si Jesus mao ang punuan sa kahoy, siya ang naghiusa sa gamot o sa bunga. Ikaduha, pagpatiliwala diha sa sentro. Daghan na ang nasulti mahitungod kang Jesus. Karon buot kita makaila og dugang kang Jesus gikan kaniya mismo. Mangutana kita, nganong mianhi si Jesus, unsa iyang gisulti, unsa iyang gibuhat. Ikatulo, atong ipunting kang Jesus. Mahinungdanon kaayo ang pag-ila kang Jesus alang kanato mga Kristiyano, isip individual o isip katilingban. Mga Kristiyanos kita kay nagasugod ta ni Kristo. Ang pagsunod sa iyang madlakang maoy pagpuyo siyang gipuy-an, mo'y direksyon sa atong pagpuyo ang iyang handurawan. Nagalihok kita subay siyang mensahe o gisangyaw nato kini ingon og atong kaugalingong mensahe. Gihatag nato ang atong kaugalingong pagbuhat sa iyang misyon o pagtuman sa iyang pagbot. Ang atong pagpuyo pinasubay sa pag-umol o paghulma sumala sa mga bili sa Ebanghelyo. Unsay atong itubag kon pangutan-on ta, kamong mga Kristiyanos, unsay inyong ikasulti kanamo? Unsay importante mahitungod ni Jesus? Nganong gitawag man og maayong balita ang inyong libro? Unsay maayo sulod niini? Atong tan-awon ang kalibutan nga atong gipuy-an. Una, ang kalibutan karon. Ang tawhanong kaliwat nakapahimulo sa kaabunda sa bahandi, kapaninguhaan og ekonomikanhong gahom. Apan dako ang bahin sa katawhan sa kalibutan, nag-antos sa kagutom og kawadon og dili maihap ang mga walay alamag. Ang tao karon mas nakaamgo sa kagawasan apan sa samang higayon mitumaw ang bag-ong dagway sa kaulipnan, sosyal o psikolohikal. Ikaduha, ang kalibutan ni Jesus. Sa panahon ni Jesus, susamara ang kahimtang. Sulod sa 30 ka tuig, saksi siya sa subo nga gidangatan sa katawhan. Iya kining gisgutan sa iya mga sambingay, bulingon nga mga makililimos nga nagapaabot og mumho nga matagak, dato nga nagkumbira matag adlaw, tao nga ibaligya isip ulipon tungod sa iyang mga utang. Walay trabaho nga mga tao nga nagpaabot sa daplin sa dalan aron makatrabaho og makakaon. Batanong anak sa dato nga giusikan ang iyang bahin nga bahandi sa bisyo og uban pa. Ikatulo, ang mga bili nga kalibutanon. Ang tao na kinahanglan og kabtangan, dignidad og ang nagunang kinahanglanon sama sa pagkaon, bisti, puy-anan. Apan kini sila mahimo usab nga idolo sama sa natabo sa bang tao nga nagpaulipon sa sobrang tinguha sa bahandi, gahom og kalipay. Tungod niini, ang uban na ulipon sa kawadon, pagdaog-daog og pagkawalay nahot, nining maong kahimtang, lisod masinati ang hustisya, kalinaw, og tinuod nga kalipay. Adu na ba'y paglaom nga mausab kining maong kahimtang? Adu na ba'y ikasulti og mahimo ning kahimtanga? Unsaon? Siguro kini mga pangutanaha, naghasol kang Jesus sa makadaghan sa iyang pagpamalandong. Sa iyang kasing-kasing milanog ang tingog niyawi. Nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan. Nadungog ko ang ilang hilak. Nasad ako silang pag-antos. Miyanhi ako arong pagluwas kanila. Dadon ko sila. Exodus Kapitulo 3, versikulo 7 hangtod 8. Asang dapita og unsaon? Una, si Jesus sa kamingawan. Miadto si Jesus sa desierto,
Magsugod na ang iyang misyon. Nag-inusara sulod sa 40 kagabii, apan uban niya ang amahan. Nagampo siya, nagpuasa og namalandong, og miabot ang demonyo. Himuang paan ang bato. Kalipay, kahupayan. Ambak ngadto sa bus. Gahom. Ihatag ko kining tanan, bahandi. Katulog gitintal si Jesus, katulo usab niya gipamulong ang pulong sa Dios. Ang tao mabuhi pinaagi sa pulong sa Dios. Ayaw tintala ang Dios. Ang Dios lamang ang imong alagaran. At tubangan sa Dios, walay nahot ang dili tinuod nga kalipay, gahom ug bahandi. Adunay mas bililhon pa niini. Gibali ni Jesus ang dagan sa kasaysayan, ang tao mitalikod sa Dios. Si Jesus nagpunting ngadto sa Dios, gipakita ni Jesus ang bag-ong direksyon. Ikaduha, ang maayong balita. Kung adunay sayantista nga makadiskubre sa usa ka gikahadlokang sakit sama sa AIDS, dili siya maglangan sa pagpahibalo sa maong balita. Si Jesus nakakaplag og tubag sa iyang mga pangutana o sa mga pangutana sa katawhan na bintahaan o gidaog-daog. Mao kini ang maayong balita nga iyang gipuy-an mismo. Nagsugod siya sa pagsangyaw. Miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Pag hinulsol, biyai ang sala og tuo sa Ebanghelyo. Marcos Kapitulo 1, versikulo 15. Mao kini ang sentro nga tema sa pagsangyaw ni Jesus. Ang gingharian sa Dios ani ana. Ang iyang mensahe nagsentro sa gingharian sa Dios. Naisulat sa 92 ka beses gilitok ni Jesus ang mga pulong gingharian sa Dios sa Ebanghelyo. Ang katumanan niini mao ang iyang misyon, ang kausa nga iyang gipuy-an, giantusan o gipakamatyan. Ikatulo, ang paghimugso sa usa ka bag-ong kalibutan. Si Jesus na tao sa atong kalibutan. Diha kang Jesus na himugso ang usa ka bag-ong kalibutan. Ang daang kabuhatan na daot gumikan sa sala. Gibuntog ni Jesus ang sala. Ang katawhan nag-antos tungod sa iyang pagkahimulag sa Dios. Si Jesus nagsugod sa bag-ong kabuhatan, pinagi sa pagpuyo nga hiniusa sa amahan. Ang gingharian sa Dios dili makulagway sa pulong. Mahimo kining sination. Sa dihang nagsangyaw si Jesus sa gingharian, iya na kining gipuy-an. Sud kayo ang relasyon ni Jesus sa iyang amahan nga gitawag niya og Aba. Ang ngalan nga nagpahayag og gugma sa amahan. Sa Juan Kapitulo 10, versikulo 30 nag-ingon sa Jesus, ang amahan ug ako usara. Ang pakighiusa uban sa amahan may katumanan sa gingharian. Kanusa ang Dios og sa isig kaingon mo'y naglangkob sa gingharian sa Dios ang bag-ong kalibutan. Atong tan-awon ang bag-ong kalibutan dinhi sa kalibutan. Una, conversion, paghinulsol. Ang conversion nagkinahanglan og tibuok nga kausaban sa direksyon. Aron pag-usab sa kaugalingong panghuna-una og sa paglihok, panglantaw og naandang binuhatan, pagsalikway sa sala og pagbalik ngadto sa Dios, pagtalikod sa mga bili sa kalibutan og pagpuyo sa mga bili sa Ebanghelyo. Dili paigo ang pag-usab sa mga sistema sa gobyerno. Ang revolusyon usay nagailis lang og lain na usab ang mangdaog-daog. Ang kanhing gilupigan monusab ang manlupig. Gikinahanglan ang pag-usab sa kasing-kasing. Mamalandong ta sa Mateo Kapitulo 5 hangtod 7. Ang wali sa bungtod, asa kutob ang atong pagdawat og pagpuyo sa mga pulong ni Jesus. Ikaduha, mga bag-ong bili. Sumala sa Mateo Kapitulo 6 versikulo 33, si Jesus nag-ingon, apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Unsay bililhon alang kanato? Alang sa uban, maoy bililhon kaayo ang kwarta. Ang uban, gahom, samtang ang uban pagyod, mo'y nagunang bili ang kalipay. Ang pagkaplag sa prioridad sa kinabuhi sa gitudlo sa Mateo Kapitulo 13, versikulo 45 hangtod 46, gibaligya ang tanan niyang katigayunan og unya gipalit niya ang perlas. Dili nato matun-an ang tanan, ang mga bili nga nahilambigit sa gingharian sa Dios karon. Magpili lang ta og tulo nga itandi sa mga bili sa kalibutan. Ang espiritu sa paghatag mo'y panguntra sa kahakog sa tao sa bahandi.
Atong basahon ang gisulti sa Marcos Kapitulo 10, versikulo 23, lisod gayud alang sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Lucas Kapitulo 12, versikulo 33, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan. Ang Dios dili supak sa kwarta, supak lang siya sa pagpaulipon sa bahandi nga magdala ngadto sa inhustisya o kakabus. Ang espiritu sa pag-alagad mo'y tambal sa kasina, panagbingkil o kagubot. Mao kini ang yawi sa kalinaw. Gipakita kini ni Jesus sa diyang gihugasan niya ang mga tiil sa iyang mga tinun-an. Atong basahon ang gitudlo ni Jesus sa iyang mga disipulo. Marcos Kapitulo 10, versikulo 41 hangtod 45. Kung usa ka ninyo bot mahimong labing dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan, kay bisan gani ang anak sa tao wala man mo anhi aron alagaran kung dili sa pag-alagad. Ang pagsakripisyo. Si Jesus nagsangyaw og sakripisyo. Sakit kini apan ang mga bunga malahutayon. Atong basahon ang gitudlo ni Jesus sa Juan Kapitulo 12, versikulo 24 hangtod 25. Ang dili mahinugon siyang kinabuhi nining kalibutana, magpatunhay nini alang sa kinabuhing dayon. Ikatulo, communion. Ang pakikiusa sa Dios makab-ot kung dunay conversion, pagbag-o sa direksyon gikan sa paggukod o paghangop sa mga bili nga kalibutanon ngadto sa mga bili sa gingharian sa Dios. Kung mahitabo kini, musunod usab ang pakikiusa sa isig kaingon. Ning higayuna masinati nato ang gingharian sa Dios sa atong taliwala. Lucas Kapitulo 17, versikulo 21. Ang paghari sa Dios anaa sa sulod ninyo. Tan-aw nato ang pagpatubo sa bag-ong kalibutan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Ang binhi sa gingharian sa Dios napugas na. Mateo Kapitulo 13, versikulo 4 hangtod 9. Makita ang gingharian sa Dios diha sa kinabuhi sa mga sumusunod ni Kristo sa mga katilingban sa bag-ong katawhan sa Dios. Una, katilingban sa gugma. Ang gugma mao'y timaan sa gingharian sa Dios. Juan Kapitulo 13, versikulo 35. Ang modelo ning maong gugma mao si Jesus mesmo. Pag higugmaay kamo, ingon nga ako na higugma kaninyo. Juan Kapitulo 13, versikulo 34. Gisumada ni Jesus ang mga sugo sa Dios ngadto sa gugma sa Dios o gugma sa isig katao. Mateo Kapitulo 22, versikulo 37. Ikaduha, katilingban sa pagtuo. Kadto lamang adunay mga mata sa pagtuo ang makakita sa gingharian og makasinati niini. Atong pamalandungan ang gitudlo sa sambingay sa liso sa mustasa. Mateo Kapitulo 13, versikulo 31 hangtod 32. Og sambingay sa igpapatubo sa pan. Mateo Kapitulo 13, versikulo 33. Ikatulo, katilingban sa paglaom. Sa pagtubo og pagkuyanap sa gingharian sa Dios, mausab ang kalibutan subay sa plano sa Dios. Mao kini ang kumbira sa kasal nga atong gipaabot. Mateo Kapitulo 8, versikulo 11. Gisangyaw ni Jesus ang gingharian sa Dios taliwala sa kalibutan ngano lipon sa kakog sa bahandi, gahom og kalipay nga kalibutanon aron mausab ang kalibutan. Gikinahanglan atong usbon pag-una ang atong kaugalingong kasing-kasing. Matag usa kanato mudawat og mopuyo sa mga bili sa gingharian sa Dios nga gisangyaw ni Jesus og mahibalik ang nahanaw nga kalinaw, hustisya og kalipay nga tunhay. Ang gingharian sa Dios kinahanglan patubuon kini og ipalapnag sa makatilingban sa mga sumusunod ni Kristo. Ana ay mga babag apan ang kadaugan sa paghari sa Dios sigurado. Mga kaigsunan, sa tong panahon karon daghang pamaagi ang gigamit aron pagpasayon og pagbansay niini. Ang pagbasa sa pulong sa Dios sa balang kasulatan sinugdanan lamang. Kinahanglan pamalandungan ang gibasa diha sa meditasyon. Ang mga suglanon sa Biblia gilangkuban sa mga kasinatian sa pagtuo sa piniling katawhan sa Dios. Ang maong kasinatian nila mahimong masinati usab nato pinaagi sa meditasyon. Si Kristo mismo nag-ingon nga ang iyang mga pulong mamunga lamang kung ato kining pamation o pamalandungan. Mateo Kapitulo 13, versikulo 18 hangtod 23. Ang meditasyon sa pulong sa Dios nagatumong sa personal nga pakighinagbo sa Dios. Kung mahinagbo nato ang Dios diha siyang pulong sa Biblia, mahimo kitang bukas og mausab ang atong direksyon
og matabang kita sa pagtahan diha sa pag-alagad sa uban. Makabiya na kita sa unsay nakababag aron mosunod kang Kristo. Marcos Kapitulo 10, versikulo 17 hangtod 27. Ang kinabuhi sa mga santos, ilabi na ni San Agustin, San Ignacio sa Loyola, San Pablo og daghan pang uban, nagpakita sa gahom sa pulong sa Dios o sa meditasyon sa pag-usab sa ilang kinabuhi. Ang pulong sa Dios buhi og aktibo. Hebreo Kapitulo 4, versikulo 12. Pagtudlo unsaan pagkinabuhi nga matarong sa ingon ang nag-alagad sa Dios, masangkapan pag-ayo og maandam sa tanang maayong buhat. Kaduhang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 16 hangtod 17. Ang personal nga kausaban o conversion musangpot ngadto sa katalimbanong kausaban. Sa ingon ang gingharian sa Dios motubo og mapakita diha sa pag-inig sa unay nga atong gipaambit diha ni Kristo og uban ni Kristo. Filipos Kapitulo 2, versikulo 5 hangtod 7. Angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus.